Adlaw mga bata, aniya na usab ang inyong Teacher Sandro aron mutudlo kaninyo og bag-ong leksyon. Andam na ba kamong mukat-on mga bata? Maayo. Tara na, magkat-on na kita. Ang atong leksyon karon mao ang pag-ila ug pagsulat sa oras gamit ang analog ug digital na orasan. Ang orasan mga bata, usa ka instrumento nga gamiton alang sa pag-ila sa oras. Sa unang panahon, ang ilang orasan ingon ani. Gitawag kini og sundial. Ang sundial mga bata magakuha kini og oras base sa kahayag sa adlaw ug sa anino nga moreplika diha sa iyahang nawong. Importante ang oras hilabi na sa paghanay sa mga nagkalain-lain buluhaton. Sa karong nga panahon adunay duha ka klase nga orasan. Ang analog na orasan ug ang digital na orasan. Ang digital na orasan ingon ani, aduna nay mga numero nga nakatatak sa iyang nawong. Kining dapita mao ang numero nga magpakita sa oras. Ug diri namang dapita mao ang numero nga nagpakita sa minuto. Ingon ana kasayon basahon ang digital na orasan. Kini usab ang analog nga orasan. Makita nato nga adunay mga kudlit palibot sa iyang kilid. Aduna usab mga numero nga nagsugod sa 1 hangtod sa 12. Sa iyang nawong adunay 3 ka kamot. Kining pinakataas ug nipis nga kamot mao kini ang magatudlo sa alang sa segundo. Adunay 60 ka takna o 60 ka segundo palibot sa usa ka orasan. Kining mga kudlit sa kilid mao kini ang mga ihap alang sa matag takna sa segundo. Ug ang sunod nga taas nga kamot kini usab magatudlo alang sa minuto. Aduna usab 60 ka takna o 60 ka minuto palibot sa usa ka orasan. Kining mga kudlit mao usab ang nagarepresentar sa minuto. Ug kining kamot na mubo kini ang magatudlo alang sa oras. Adunay 12 ka takna o 12 ka oras palibot sa usa ka orasan. Kining mga numero mao ang nagpakita sa takna sa oras. Karon mga bata, atong obserbaran kung paunsa motuyok ang segundo diha sa isa ka orasan. Aduna kini 60 ka takna palibot sa usa ka orasan. Magbansay kita sa pag-ihap sunod sa pagpatak sa iyang segundo. Ang pinulungan nga atong gamiton mao ang pinulungan nga Bisaya. Andam na ba kamo mga bata? Sunod kamo kanako. Magsugod na kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Atong nakita mga bata nga adunay 60 ka takna sa isa ka tuyukan sa isa ka segundo. Mao kana ang iyang dagan. Magpabalik-balik kana siya og tuyok. Inig-abot niya sa 60, muirog na usab ang kanang para sa minuto.
Buot pasabot, usa ka tuyukan sa segundo palibot sa orasan, mupatak pod ang usa ka minuto. Atong lantawon mga bata kung paunsa mo irog na pod ang minuto. Lantawa mga bata, ang kamot para sa minuto nagpundo sa 12. Atong lantawon kung unsa ang may tabo inighuman sa usa ka tuyukan sa segundo. Aniya na siya sa 20, 25. Hapit na mga bata. Sa atong naiskutan kaniha, nga inig-abot sa 60 katakna sa segundo, muirog ang usa ka minuto. Buot pasabot, sa isa ka minuto adunay 60 ka segundo. Hapit na mga bata, lantawa o pag-ayo. Lantawa inigpatak sa 12. Tuara mga bata, miirog ang minuto. Karon ato sang tagdon kung muirog na pud siya. Buot pasabot sa ikaduha niyang tuyok, mupatak na pud ang ikaduhang minuto. Hapit na pud mga bata. Duol na. Busa sa 60 ka segundo adunay usa ka minuto. Dili mo irog ang minuto kung dili mo patak ang 60 ka segundo. Duol na mga bata. Sa ikaduha niyang tuyok, mupatak na pod ang ikaduha nga minuto. Lantawa mga bata. Tuara ni irog na siya sa ikaduha. Pagkahuman mo tuyok na pod ug utro ang segundo para mo irog na pod ang minuto inigpatak sa 60. Karon mga bata ato na nakatunan kung paunsa mo irog ang minuto. Ato na karong sulayan ang pag-ihap palaktaw sa minuto. Pero magabase na kita sa numero. Kada numero adunay 5 ka minuto. Mag-ihap kita binisaya, magsugod kita sa 5. Palaktaw kini ngadto sa 10. Palaktaw nga tinag 5 ka ihap. Andam na ba kamo mga bata? Sunod kamo kanako. Atong paspasan gamay ang tuyok sa segundo. Andam na, mag-ihap na kita. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Nakuha ba ninyo mga bata? Maayo. Mag-ihap kita usab aron mabansay pa kita. Andam na ba kamo mga bata? Mag-ihap na kita. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Nakuha ba ninyo mga bata? Maayo. Ug karon mga bata, magabansay na sab kita kung unsaon pagbasa sa oras. Ang oras mga bata magbase lang sa mga numero gikan sa 1 hangtod sa 12 palibot sa orasan. Ang pagbasa niini kay binisaya nga pinulungan. Apan magsugod kita sa pulong na alas o ala. Alang sa numero 1, ang atong pagbasa kay alauna. Alang sa numero 2, ang atong pagbasa alas 2. Alas 2. Alang sa numero 3, ang atong pagbasa kay alas 3. Nakuha ba mga bata? Atong sulayan. Andam na ba kamo? Mag-ihap na kita.
alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Ingon ana ang pag-ihap sa oras mga bata. Magsugod kita sa alas. Nakuha ba ninyo mga bata? Maayo. Karon atong pagasulayan ang ato nakatunan. Magsulay kita sa pagbasa sa oras. Andam na ba kamo mga bata? Sige na, atong sulayan. Atong nakita karon nga ang mubo nga kamot alang sa oras nagtudlo sa numero 2. Ug ang taas nga kamot alang sa minuto nagtudlo sa numero 3. Unsa kaha ang insaktong pagbasa niini mga bata? Ang insaktong pagbasa niini alas 2:15. Alas 2:15. Lain na usab nga pananglitan mga bata. Inyong nakita nga ang mubo nga kamot alang sa oras nagtudlo sa numero 5. Ug ang taas nga kamot nagtudlo sa numero 2. Unsa kaha ang insaktong pagbasa niini mga bata? Ang insaktong pagbasa niini alas 5:10. Alas 5:10. Laing pananglitan mga bata. Atong nakita sa oras nga nagtudlo kini sa numero 10. Ug ang kamot para sa minuto nagtudlo sa numero 6. Unsa ang insaktong pagbasa niini? Husto. Ang insaktong pagbasa alas 10:30. Alas 10:30. Karon nahibalo na kita kung unsaon pagbasa sa mga takla nga naa sa orasan. Aduna kitay dugang nga pagkatun-an. Ang tibuok adlaw mga bata aduna kini 24 ka oras. O kining 24 ka oras gibahin kini sa duha ka higayon. Ang duha ka higayon mga bata magasugod sa alas 12:01 sa kadlawon hangtod na kini sa alas 12 sa udto. O kining mga orasa gitawag kini nga AM o anti-meridian. Anti-meridian mga bata sa Bisaya pa, sa dili pa ang katunga. Ang katunga sa adlaw mao ang alas 12 sa udto. Busa ang mga oras na AM kay magsugod sa kadlawon hangtod sa udto sa alas 12. Kung magsugod na sa bugpatak ang alas 12:01 sa udto hangtod sa hapon gitawag na pud kini og PM o post meridian. Ang mga oras gikan sa alas 12:01 hangtod sa gabii pagasumpayan kini og PM. Atong lantawon kini mga bata. Ang oras nga mimpatak sa atong orasan kay alas 6:20. Sa asang higayon kaha kini naisakop sa AM ba o PM. Aron atong may baw-an, atong basahon ang mga pulong saysay nga naa sa itaas. Atong basahon mga bata. Alas 6:20 sa buntag ako maligo. Atong utrohon. Alas 6:20 sa buntag ako maligo. Ang pulong nga nagpaila mao ang pulong nga buntag. Buot pasabot ang alas 6:20 kay nahitabo sa buntag. Busa ang alas 6:20 nga oras ang insaktong pagbasa ug pagsulat niini mao ang alas 6:20 AM. Alas 6:20 AM. Lain pang palangnitan mga bata.
Ang oras nga mimpatak sa atong orasan kay alas 4. Sa asa ngay gayon kaha kini nahisakop sa AM ba o PM. Atong basahon ang hugpo nga nasa itaas. Atong basahon mga bata. Alas 4 sa hapon ang atong tinguli. Atong usbon. Alas 4 sa hapon ang atong tinguli. Ang pulong nga nagpaila mao ang pulong nga hapon. Buot pasabot, ang alas 4 nahitabo sa hapon. Kini nahisakop sa higayon sa PM. Busa ang insaktong pagbasa o pagsulat ni ini, alas 4 PM. Alas 4 PM. Lain usab nga pananglitan mga bata. Ang oras kami patak sa atong orasan kay alas 8:50. Sa asa nga higayon kaha kini nahisakop. Atong basahon ang mga hugpong nga nasa itaas mga bata. Atong basahon. Mao kini ang oras sa gabii nga akong tingtulog. Atong usbon, mao kini ang oras sa gabii nga akong tingtulog. Ang pulong nga nagpaila mga bata mao ang pulong nga gabii. Busa ang insaktong pagbasa ni ini alas 8:50 PM. Alas 8:50 PM. Nasabtan ba mga bata? Maayo. Karon atong sulayan. Ang oras kami patak sa atong orasan kay alas 5 in punto. Atong basahon ang hugpong. Mag-ehersisyo kita sa alas 5 sa buntag. Atong usbon, mag-ehersisyo kita sa alas 5 sa buntag. Unsa ang insaktong pagsulat ni ini? Alas 5 AM o alas 5 PM. Kung ang iyong tubag kay alas 5 AM, insakto kamo mga bata, maayo. Lain usab nga pagsulay. Ang mimpatak sa atong orasan kay alas 3:30. Atong basahon ang hugpong mga bata. Mamerkado kita alas 3:30 sa hapon. Mamerkado kita sa alas 3:30 sa hapon. Unsa ang insaktong pagsulat ni ini? Alas 3:30 AM o alas 3:30 PM. Ang insaktong tubag kay alas 3:30 PM. Insakto kamo mga bata. Lain na sab nga pananglitan. Ang oras nga mimpatak sa atong orasan kay alas 10:40. Atong basahon ang hugpong. Ang oras ting recess sa buntag kay alas 10:40. Atong usbon, ang oras nga ting recess sa buntag kay alas 10:40. Hain ka niini ang insaktong pagbasa ug pagsulat. Alas 10:40 AM, alas 10:40 PM. Kung ang iyong tubag kay alas 10:40 AM, insakto kamo mga bata. Maayo. Atong hinumduman karon mga bata ang natong nakatunan. Adunay duha ka klase nga orasan, ang analog nga orasan ug ang digital nga orasan. Ug aduna usab 60 ka segundo sa usa ka minuto. Ug 60 ka minuto sa usa ka oras. Ug adunay 24 ka oras sa usa ka adlaw. Timan-an nato mga bata nga importante ang kahibalo sa oras para mahanay ang atong mga buluhaton. Timan-i permi mga bata, mas bintaha ang dunay kahibalo. Diri na lang ako kutob ug hangtod sa atong sunod nga panagkita. Mayong adlaw mga bata.